Nakabati na matod pa og kabalaka ug kahadlok sa ilang seguridad ang mga residente sa Barangay Tamayong sa Davao City. Sa kalit-kalit lang matod pa nga dunay presensya sa daghang pulis sa ilang lugar. Kapulisan dunay pagpasabot kalabot sa hitabo. Ari ang report ni Argil Relator. Huwebes sa iyo sa buntag dihang nakita ang presensya sa mga sakop sa kapulisan nga nagbakta sa highway pasaka sa sentrong bahin sa Barangay Tamayong, Davao City, kung asa dunay propiedad si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Butang nga gikaalarma na sab sa mga residente sa lugar sa kadaghan matud pa sa mga pulis nga nakatabon ang mga nawong. Pasulod na mi sir sa eskwelahan. Tapos nakitaan man namo nga nay mga pulis daghan kaayo pa adto dito sa babaw ba. Medyo nakulbaan man mi sir. Akong anak medyo nakulbaan pod. Tapos niingon na lang pod akong anak nga mosulod na mi. Sumala pa nga nagbaktas lang man hinuon ang mga pulis. Bandang alas 8 sa buntag, dihang mibaba na sakay sa ilang mga patrol car ang mga pulis. Sumala sa residenteng si Gina, malinawon gayud kuno kaayo ang Barangay Tamayong kaniadto. Busa, malubat-lubatan sila sanglit makapilang higayon na nga dunay mga presensya sa daghang pulis sa ilang lugar. Makulbaan pod mi kay nganong naay Karon tay na mga presensya sa pulis dinhi perminti ka sa Tamayong sa imong ginabati. makulbaan pod mi nganong kuan naay mga kanang mga pulis ana kay duol ra pod baya may dresser no. Nya daghan matingala nang mi nga nigawas sa masarsada na anay mga pulis ana gud sir. Madukod may ba nga kuan unsay mahitabo ana. Sumala sa PRO 11, kabahin matud pa kini sa ilang crime prevention activities. Ang wala may dapat ikahadlok ang mga tao no. Kay kung wala kay sala dili man ka dapat mahadlok. Kung naman galing mo makita nagapatrol diha ng mga pulis, mas malipay noon mo kay malayo mo sa mga kriminalidad. Kahinumduman nga nagpahigayon sa checkpoint ang kapulisan niadtong Lunes sa maong barangay nga gikabalaka sa ubang residente kay dunay wala dayon gitugutang makagawas og makasulod. Kini dihang magsilbi og warrant of arrest ang kapulisan sa usa ka co-accused ni Pastor Kibuloy nga si Crescente Canada. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.